Usa ka Chinese national nga giingong business partner sa naaresto nga si Tony Yang sa iyang POGO operation sa Cagayan de Oro City, arestado sa Bureau of Immigration Region 10. Ang detalye sa report ni James Paulo Yang. Gisulod sa mga personahe sa Bureau of Immigration Intelligence Division, Region 10 ang usa ka panimalay sa usa ka pribadong subdivision sa Barangay Gusa sa Cagayan de Oro City niadtong Huwebes. Ang target sa operasyon, usa ka Chinese national nga giingong konektado sa una nang naaresto nga businessman nga si Tony Yang, kinsa ginatudlong operator sa Philippine Offshore Gaming Operations kun POGO sa Cagayan de Oro City. Fortunately, the operation we conducted turned positive by apprehending or arresting Mr. John Paul Gonzalez using the name, using the same name, but actually his name is Shou Xian in Chinese. The subject is a business partner of Tony Yang in his Sanja Steel Corporation in Taguluan, and at the same time, the POGO in Alwana. Sigon sa mga opisyal, nga gibana-bana ang tuig 2017, miabot sa Cagayan de Oro City ang maong Chinese national. Nakuhaan sab kuno kini og mga birth certificate nga gikan sa Philippine Statistics Authority kon PSA. Diin padayon pa ang ilang pagberipika kung pike ba ang mga dokumento. May gula kuno sa ilang record nga nag-apply pa og 9G visa ang usa ka susiyan sa ilang buhatan. The fact that he applied for a 9G visa, which is a working permit for a foreigner, established that he is not actually a Filipino. We already have a copy of his passport, which stated that his true name is Shou Xian. Sa karon nakakustodiya sa Bureau of Immigration ang maong dinakpan. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan kini og pahayag. Padayon sab ang investigasyon sa mga immigration personnel aron masuta kung aduna pa bay mga kaubanan ang maong Chinese national. Maybe the Bureau will file a criminal cases against him for falsification and misrepresentation under our local laws. Now, if that happened, although there is a deportation proceeding, the subject will not be deported pending the resolution of the criminal cases that might be filed against him before our local courts. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.